Patay ang usa ka 42 anyos nga babay human gikatahong gidunggab sa iyang bana sulod sa usa ka modern PUJ sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City niadtung sabado sa gabii. Atol sa pagdinagay sa mga pasahero aron makagawas sa modern PUJ, laing pasahero nakalas usab. Ani ang report. Naukay ang mga mulupyo sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City pasado alas 8 sa gabi niadtong Sabado. Dihang nawada og control kining usa ka modern PUJ ug naglumbaanay na sa pagpanggawas ang mga pasahero niini. Kini human gikatahong may nahitawong pagpanunggab sulod sa modern PUJ nga may rotang Marigondon, Mandawi via MEPS 1. Tol sa hitabo, patay ang 42 anyos nga babay nga mulupyo sa Mahayahay Bangkal ug lumad nga taga Argao, Cebu. Ang suspect gikatahong ang 44 anyos nga bana ra usab sa biktima. Alay sa mga relatives ani nga biktima, taon na silang gabuwag for almost 12 years. Wala na sila magtipon. Pero kaning suspect, kaning bana is continue gihapon magsunod-sunod diha. Sige bulga sa kaning asawa, kaning tiba. Antol naitabo tong insidente. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, sa terminal sa Mandawi City, misakay ang biktima nga gisundan sa iyang bana. Gikatahong gisultian pa sa biktima ang driver nga di pasakyo ng iyang bana, busa gisira dayon sa driver ang pultahan sa modern PUJ. Pero nanuktok man yun ang kaling suspect, manang gabihan yun sa driver na lang. Kung pasakay din siya, wala may commotion dito sa Mandawi going to Lapu-Lapu. Antol na nabot dito sa Barangay Ibo, dito na naitago ang katong linuog na insidente. Patay diha-diha ang biktima human mahiagom ug unom kasama dinunggaban sa nagkadayang bahin sa iyang lawas. Atol sa hitabo, naglumba pagpanggawas ang mga pasahero sa modern PUJ. Lakip na ang driver ug ang konduktor. Tungod niini, nawada ng control ang modern PUJ ug nadasmag sa kilid nga bahin sa karsada. Samtang ang suspect gikatahong nakasibat usab dayon. Diri na ang bus, napasok na. Pero mga pila ra ka minutes. So muna mo to nga na may ang ning lang naik babae katong driver sa giwa man kuan diha man ang driver. Pa nakita mo babae nga patay na gid siya. Nasa front seat tapos sa driver. Nunot sa hitabo, patay usab ang 53 anyos nga si Eva Villarreal, security guard sa CCMC, kinsa lakip sa mga pasahero sa maong modern PUJ. Base sa death certificate sa biktima, blunt force traumatic injury sa chest, kundughan ang hinungdan sa kamatayon niini. Imbes tiil kanimo nagunas ug tugpa sa iya ba diri sa iya ribs. Yung mo to gahapon sa autopsy mo to result na diri gid sa ribs niya. Wala na yung oxygen nga kanang kuan gay diri sa naglisod siya ginhawa. Matod sa stepbrother sa biktima, mihatag na hinuon og hinabang pinansyal ang Lamado Trasco ang operator sa naasoing PUJ. Samtang giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa kabanay sa 42 anyos nga biktima sa pagpanunggab apan mihangyo ang pamilya niini nga sabton lang una ang ilang pagbangutan kay giuna nila ang pagpahimutang sa pateng lawas niini. Ang suspitsado siyang bahin nasikop pipila ka oras human sa hitabo didto sa iyang gigwardyahang eskwelahan sa Mandawi City. Sa naunang interview sa mga sakop sa media, gihimakak niini ang pasangil. Sir, wala jud ko sir. Ako na clear jud ang kogolingon, wala jud ko mahilabot sa akong asawa sir. Pila 12 ni katuig nagbulag pero kantong kangwan wala ko yung didto ko sa trabahoan mo natulog sa Ateneo eskwelahan sir. Mao ra ginawa gipukaw ko sa akong kauban kay mao na hitabo nga gipatay akong asawa. Mao to didto akong bayaw giadto ko mo to pagkuyog sa mga atong intel nakuyog ko diri sa pusok. Apan sa subling pagpakiginabi kaniya sa mga sakop sa media kaganihang buntag nagdumili na kini pagluwat og pamahayag kabahin sa hitabo. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang grahian sa Lamado Trasco sa Barangay Mactan apan wa didto ang driver ug ang konduktor sa nalambigit nga modern PUJ. Giswayan namo pagkontak ang driver apan di kini motubag sa among mga tawag. Matod sa usa sa mga supervisor sa Lamado Trasco, wala pa mibalik og duty sukad sa hitabo niadtong Sabado ang naasong driver ug bisan sila naglisod pagkontak niini kay di kini motubag sa ilang tawag. Hinoon matod sa Lamado Trasco, nakahatag na sila og financial assistance sa duha ka mga biktima. Sa pikas bahin, gibutyag sa taga Lamado Trasco nga may CCTV unta sulod sa naasoing modern PUJ apan wa makuhai ang hitabo kay wa na kini mag-function human natandog ang wiring niini. Sa monitor nakita ng monitor sa SD card wa man bang nag-record ba. So mo to nga nato siya natandog na naputol baka nga wiring. Pa mag-function na gyud unta na siya pero ang problema lang SD card. Why copy ba? Uba ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.